Maayong buntag, mga kaigsuunan. Maayong buntag, salamat sa Ginoo sa kabuntagon nga iyang gihatag kanato. Nagkahiusa kita alang sa pagsimba sa ato ang Ginoo, pag-awit kaniya ug angayan gayud siya daygon kaniya lang gyud ang tanang dungog ug himaya. Salamat sa Ginoo. Karong kabuntagon no, karong bulana nag-celebrate gyud kita sa ato ang Missions Month, Missions Emphasis Month, kauban sa atong mga kaigsuunan sa Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines all over no sa tibok Pilipinas. Nagsimba kita sa Dios sa mga kanasuran, katribuhan nga ang kasing-kasing, ang pinitik sa kasing-kasing alang gayud sa mga katribuhan ug lain-lain nga mga lingwahe. Ug ato ang paghandom nga samtang kita magselebrar niining Missions Month, ang atoa pong kasing-kasing mga pinitik sa atong kasing-kasing mapariho usab sa pinitik sa kasing-kasing sa ato ang Dios, sa ato ang manluluwas nga si Ginoong Hesus. Ug nagalaom kita sa libro sa pinadayag no nga tanang mga kanasuran, lingwahe, tanang tribo muluhod gayud sa atubangan sa Lamb of God that was slain, and there what a beautiful sight nga atoa kanang makita no ang dungog lang gyud og himaya sa Dios lamang. Pero gusto pod ko nga mo greet kaninyo kay basin og maunhan ko ni Pastor Joe og ni Pastor David no, Merry Christmas kay Bernagod. No, wala pa man sila ka-greet sa inyo Merry Christmas. Ako yung nauna karong tuiga. Merry Christmas kanatong tanan. Karong kabuntagon no, padayon kita sa paghisgot sa nahisgutan na kadtong miaging simana. Ato ang gitituluhan ang ato ang mga pagwali karong kabuntagon, grasya pinaagi sa gasa, no? Grasya nga nadawat pinaagi sa mga gasa nga naa karon kanato nga nahisgutan na pod kadtong miaging Domingo. Tungod kay gasa manggod, mga gifts may atong panghisgutan, makahinumdum unya ta nga hapit na ang Christmas, Disyembre, maunang gauna-una nako og greet kaninyo. Palihog ablihi ang ato ang Biblia, Episo Kapitulo 4, versikulo 11 hantod sa 16. Versikulo 11 hantod sa 16. Kung wala kamoy Biblia sa inyong kamot, pwede ka mo mulantaw dinhi sa ato ang monitor atong basahon ang pulong sa Ginoo. Sugod kita sa versikulo 11, nag-ingon si Pablo, ug ang iyang mga gasa mao ang nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghilista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa pagbuhat sa pag-alagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Hangtod makakabot kita tanan sa pagkahiniusa sa pagtuo, ug sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios, ug makakabot sa kahamtong sa pagkatawo ug sa sukod sa gidak-on sa kahupnganan ni Kristo. Aron kita dili na magpabilin nga mga bata pa nga igatuya-tuya ug igaliyok-liyok sa tanang hangin sa tuluuhan, pinaagi sa lipat-lipat sa mga tawo nga batid sa pagpamugnag kasaypanan. Hinunua sa magasulti kita sa tinuod dinuyugan sa gugma, magatubo unta kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo. Gikan kaniya ang tibuok lawas, ingon nga natakdo og nasumpay, pinaagi sa matag usa ka lutahan nga gipadapat diha ni ana. Sumala sa paglihok sa tagsa kabahin, magadawat sa iyang tinubuan sa lawas aron sa pagtukod niini diha sa gugma. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga ato ang gibasa karong kabuntagon, magampo kita. Ang among paghangyo lang gyud kanimo o Dios karong kabuntagon, kay ang kaalam ug ang paglamdag sa balaang espiritu. Aron kami masayod sa imong kabubuton, ug aron kami motuman niini diha sa grasya ni Ginoong Hesus ug sa imong kadungganan. Amen ug amen.
Kita man siguro tanan mga igsuon, ganahan gyud ta modawat og mga gasa, no? Gifts. Wala man siguro sa ato ang kung tagaan ta og mga gifts, modili. Siguro na ay pipila. Pero kung kita'y matagaan, modawat gyud ta, no? Lami gyud na, no? Kung naay gifts, labi nagmalibrihan og paniudto or panihapon, mas mulami pagyud ang mga pagkaon kay kini libre man. Ang ako ang kamaguangan, salamat sa Ginoo kay siya gasahan sa Ginoo og lagsik or kanang abtik nga lawas, ganahan kayo siya og sports. Ang iyang uncle nagpadala og mensahe sa messenger nga naay picture nga gibuhatan gyud siya og basketball ring didto sa balay sa iyang lula. Pagkakita niya, grabe niya ka lipay nga niingon siya kanus aman tamuli, no? Kay magdula daw siya sa gift nga basketball ring didto sa iyang lula. Paagi pud to sa iyang lula ug sa iyang uncle nga gimingaw nga makauli pod siguro mi, no? Magampo na mi ana. Pero kita tanan ganahan gyud. Samtang kami pod ni Joe, ni Lani, nakahigayon nga nakaapil og unsa ni convention sa Davao, adunay gwapo kay nga pangutana si Pastor Joe samtang taas-taas ang amuang pagbiyahe, no? Isa nga kung ikaw makapili, Brad, ug unsay gasa or talento nga ihatag sa Ginoo sa imuha, unsa may imong pilion? Nakahuna-huna na baka ana? Abtik din kayo si Lani mitubag pagkanta. Grabe, no? I think halos kaming tanan dito murag pari-pariho gyud mi og kanang hangyo nga kung pwede lang gyud ilista, number 1 gyud dito, Lord, kanang maayo mi mo kanta, no? Maayo mi mo awit, pareho sa praise and worship team. Ganahan kayo mi mo awit, pero ang awit dili gyud ganahan sa amoa, no? But when we got to Davao pod, nalipay pod kaayo ko nga naka-fellowship me with the different pastors, no, sa lain-lain na to nga mga kauban sa denomination when we had our convention. Sa didto nakita na mo ang mga struggles of the different pastors and at the same time the joy in serving the Lord. Nga grabe gyud ang mga gifts pod, mga talents nga gihatag sa mga pastors that ang tanan gyud gikan sa pag-awit hantud sa mga pagwali. Grabe gyud ang mga talento. Mao nang nakaingon gyud ko balik nga tinuod gyud nang ginaingon nila nga gifted pastors, no? Aside nga gift ang sapatos, no, gift ang pantalon, gift ang barong, na gyud poy salamat pod, no, sa mga nanghatag og mga gift. Pero naapoy talento gyud nga gikan gyud nga gihatag sa Ginoo, no, mga ingon ana. Pero mga igsoon sa ato ang nahisgutan, dili lang talento, dili lang roles or responsibilidad ang gipiyal sa Dios kanato. Naay ginatawag yun nga spiritual gifts, espirituhanong gasa nga gihatag sa Dios sa matag magtutuo diha kang Ginoong Hesus. Kung ikaw gatuo gayud nga sa grasya ni Ginoong Hesus nakadawat na sa iyahang kaluwasan pinaagi sa pagtuo, ikaw nagrasyahan og usa ka gift, spiritual gift. Dili lang mga talento nga gihatag na daan kanimo bisan wala pa ka naluwas, apan naay espirituhanong gasa nga gihatag sa matag magtutuo nga atoa kining pagatun-an karon ilabi na sa purpose niini ug unsay resulta niini. Now the topic of spiritual gifts is so broad. Daghan kayo tag pwede mapangutana ni ana. Apan tungod kay limitado ang atoang oras, ato ang limitahan ang ato ang pagahisgutan karon in the area of the purposes, unsa kining mga spiritual gifts, unsa ang purpose niini ug unsa poy resulta niini alang sa simbahan sa Dios ug sa gingharian sa Dios. Kung naapatay laing daghang mga pangutana, pwede gyud kaayo hisgutan nato sa ato ang mga classes, sa ato ang mga small groups or bisan sa one-on-one, basta librihan lang mininyo ni Pastor Joe og kape. Okay, lami gyud nang mga gasa, mga libre.
atuan ang isgutan sa ingon ana nga paagi. Pero karon limitahan nato gamay. So unsa maning mga spiritual gifts? What is spiritual gifts in the first place? Two Greek words atong hinumduman. Una, ang pulong nga pneumatica, spiritual, pneumatica. Nagpasabot kini sa gigikanan. So nag-highlight sa gigikanan o tinubdan niining mga gifts nga mao ang balaang spirito. It's the source of the gifts that is the Holy Spirit, which is why we call it spiritual gifts. Ikaduha, ang pulong nga karismata. Nagpasabot kini nga ang gasa nga gihatag gikan sa madagayaong grasya sa Dios. Charis, grace, gift, charis, no? Karismata, gifts. So maunang kini nga gasa nga naa kita, dili gyud kini makaingon ka nga ako na gud ni. Dili kini maga-puff up sa atuang mga makasasala nga pride, kundili it should cause us to be humble tungod kay gigrasyahan man kita, gigasahan man kita, bisan dili kita angayan. Now, when you look at the different spiritual gifts, the book of Ephesians are highlighting kadtong mga apostles, evangelists, pastors, teachers, kadto siyang tanan are more of kaning the leadership area nga gigasa sa mga leaders ni adtong panahona aron sa importante nga purpose. But I will try to elaborate more on this sa klase-klase nga mga gifts nga gipadayag sa kinatibuk-an sa pulong sa Dios. Kini nga mga gifts makita ni nato kung ganahan gyud mo magtuon sa kini nga mga bersikulo. Kadtong gibasa nato ganina, no? Efeso 4:11 hangtod sa 16, naapod siya sa libro sa Roma, sa 1 Corinto kapitulo 12 hangtod sa 14, 1 Pedro 4:7 hangtod sa 11. Na just kanang a warning or ay pahibalo. Different denominations would see different numbers of spiritual gifts. Depende kung ang kana nga church or denomination is more of the conservative nga mga types or more of the kanang Pentecostal nga sides. Some churches would reach up to 30 plus spiritual gifts. Included diha, according to them, are kanang dili ka maminyo, chastity. No? Mao nang di gyud ta magsigig panunlog kung ang usa ka tawo wala pa naminyo, bisag taas-taas na ang edad. Kay basin gitawag gyud sila sa Ginoo with the life of chastity, chaste, offering their own lives to the Lord. In fact, I salute people who are like that, kay ang fleshly desire, labi na kining lust, kaming mga kalalakinan maugyud na'y number one nga temptation. And for people to go on the whole of their lives being chaste is something that the Lord has graced them, a gift to overcome that kind of temptation. And kung makita pod nimo, most of the chaste nga mga people kay dili malimitahan, kay usahay tungod manggod na ay bata sa balay, no, mauli nako kay naay mga patutuyon pa didto, pakanon pa didto. But people who are chaste, no, wala gyud na minyo, aduna sila freedom to continue serving the Lord in different or difficult times, no. So dili manunlog ha. Di manunlog. Okay. But included 30. But then there are also different denominations that would even fall to somehow 9 or 10 nga mga spiritual gifts. So regardless of that, gusto lang nako ipakita kung unsa ang mga spiritual gifts nga gisulti niining upat ka mga bersikulo nga atong nabasa. And I will qualify them and then give to you a warning sa kadtong areas nga adunay daghan nga mga debate o mga kabahin sa mga gifts.
Una would be ang gasa sa pagpadayag. So communication gifts. So according to the Bible, there is what we call the forth-telling prophecy, or included with that is preaching. No nga kung mubuhat ka niini according sa Biblia, then ang ikaw mapanalanginan tungod kay gipromesa kana sa Dios. Kung imuha pod kining buhaton ang dili mao, makadawat pod ka sa dili maayo nga klase sa kinabuhi tungod kay mao pod na ang gisulti sa Dios. So that is a forth-telling kind of a prophecy or pagpangwali. Adunay pag-awhag, adunay pagtudlo, teachers, aduna po'y kadtong ebanghilista, no, nga mga evangelism, gasa. Ikaduha would be ang gasa sa pagpangulo. Mao kana ang katong apostoles, kulangan na siya letter S. Apostoles, dili kadtong pareho gyud sa mga apostles, kundi pagka-apostoles. So, trailblazers. Ikaw ang gauna-una ni ini klase nga mga ministry or ingon ani nga misyon. Adunay pagpangulo, leadership, adunay mga misyonaryo, ug adunay pagkapastol or shepherd. Aduna pod practical nga gifts, ang paghatag, giving, ang pagtabang, the gifts of help, ang pagdawat, welcome, no, pag-welcome, adunay kaluoy, aduna po'y serbisyo. Mao kana ang grasa nga practical or practical gifts. Aduna po'y gasa sa kaalam, ilabi na sa pulong sa Dios ug sa kanang discernment sa balaang spirito. Una ni ana, ang pag-ila sa mga klase-klase nga spirito or the discerning the spirits. Aduna po diha ang pagtuo or faith. Aduna po diha ang pag-ampo, no, og kaalam og kahibalo, knowledge and wisdom. Aduna na pwede na nato maggrupo sa gasa sa kaalam. Og last mao ang gasa sa milagro. Mao kini ang areas of contention nga daghan og debate nga nagakahitabo niini, ug maupod ni ang gisulti ni Pablo nga i-test gyud nimo ang klase-klase nga espiritu kung magpadayag og ingon ani, kay pwede man pod si Satanas mubuhat og mga ingon ani. Gamhan man pod ni Satanas ang mga propeta nga mini aron sa pagbuhat niini. Mao kini ang grasya sa milagro or pag-ayo, healing, lingwahe or tongues, grasya sa milagro or miracles, o grasya sa paghubad sa lingwahe, language. So I took all of this sa ILI nga mga training of the Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. But these are all makita nato sa kadtong mga verses nga atong gihatag with regards to spiritual gifts. Okay. So, kung mangutana ka sa ako nga pastor, unsaon man ako pagkahibalo sa akong mga gasa sa sunod na, no, kay limited ang atong panahon, pwede ta mag-istorya one-on-one or sa ato ang classes, pwede nato na hisgutan. So my goal was to give you an overview kung unsa kining klase-klase nga mga gifts that are available. But then, adunay kalahian, no, gamention taganinag talento o responsibilidad or roles sa gasa, spirituhanong gasa. Una, ang spirituhanong gasa kay dili pareho sa natural nga talento. Lahi gyud na siya. If you notice, there are no gifts such as singing, dancing, and playing the guitar. No, maayo mo tula, maayo mo drums, ug uban pa. In fact, the standards of the word of Paul may not be, ang klase sa spiritual gifts ni Pablo, dili pareho as talented as the eloquent nga mga speakers and philosophers back then. No? Ingon si Pablo nga dili man siya eloquent nga speaker in 1 Corinthians 1:17. Pero gituyo kana nga gift gihapon kana niya ang pagpangwali. Pero dili siya ingon ana ka eloquent aron mapadayag ang himaya sa balaang espiritu sa iyang kinabuhi. In fact,
Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 6, niingon si Pablo, I am unskilled as a preacher, as a speaker, untrained as a preacher, as a speaker. But that is to highlight the work of the Holy Spirit. In other words, naay mas daghan pa nga mas maayo mo istorya sa atubangan kaysa sa mga Kristohanon when it comes to talents or skills. Naapay mas daghan maayo nga leaders sa kalibutan nga nahimo ng mga bilyonaryo in terms of how the world works. Maayo kaayo mga leaders. But then, dili man ni siya pamaayuhay in the sense of the world ang kining spiritual gifts, but it's the power of the Holy Spirit within a person. I remember talking about the gift of evangelism. Ato anang storyahan usahay, unya taod-taod nga dili lang pud na siya gift, responsibilidad pud na. Pero there was a time nga medical mission, no? Medical mission. Sugod nako og part sa evangelism team. Evangelize na. Storya nako sa kadtong truck. To a point nga nitindog na gyud ko, nya ako anang gistoryahan ang katong tawo sa kamaayo sa Ginoo. Pero murag ang nawong sa tawo kay murag way kuan ba? Way effect. Tan-aw ra gyud siya sa ako natingala siguro nga nganong nitindog na kog maayo. Nabantayan ako ang tupad. She was a dear friend namo nga kabalo gyud mi nga ulawon, no? Dili kaayo mo istorya pero og sa amoa murag tabian siya pero sa laing tao grabe gyud siya kaulawon nga halos dili mo istorya. Pero gasugod siya og share sa truck ni ana. Pero wa pa siya nahuman, wa pa gani tunga-tunga, pirti nang hilak sa tawo nga iyahang giwalihan. Ay kadtong panahon na akong nabati nga unsa naman ni. Grabe na ang ako ang effort in sharing the gospel niya. Siya kay hilom ra kay didto sa kilid pero gana-ana na ang iyahang giwalihan ba. So didto ko kaingon nga grabe gyud nga there are people who are gifted with kanang evangelism in the big crowd nga ginagamhan sa balaang espiritu and also with the same as this. So it's not about unsa ka kamaayo in the sense sa kalibutan kay makasulti biya tanong nga spiritual gift ba gyud din ako di man ko maayo. Apan it's the Holy Spirit's work in your life nga bisan og daghan kag mga kanga nga pareho ni Moises pero tungod kay gatrabaho ang balaang espiritu nga gigasahan ka niini mahimo kang effective in the kingdom of God tungod sa balaang espiritu. Amen ba? Amen. Praise God. Dili pareho sa natural nga talento kay kitang tanan gipakatawo nga naay natural nga talento. However, dili pod siya ang espirituhanong gasa kay dili pod pareho sa Kristohanong responsibilidad or roles. Now it's clear in the Bible that all of us nga nahimo kitang Kristohanon naa kitay responsibilidad ug mga roles base sa command ni God. One of that is to disciple. Kay nakadungog na pod ko, unya nigawas pod kadtong miaging Domingo, nga adunay wider group leader nga niingon nga, PJ, niingon manggod ang ako ang grupo nga, pwede daw nga dili ra siya mag-evangelize or mag-disciple, kay dili man daw niya gasa. My friends, no. That's our role based on God's command for every believer to disciple the nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded you. Command ni God. Dili siya nga by gifts. Maunang lahi gyud ang spiritual gifts.
Because within the body of Christ, yes, we have spiritual gifts and we have to function in that spiritual gift, pero naay command ang Ginoo. This should not be an excuse no nga dili na nako ni buhaton. And at the same time, tungod kay kining spiritual gifts kay gihatag sa balaang spirito kanato. Dili pud ta nga kumpiyansa na lang ko. No nga nang magtinamad na lang nga dili na nato i-hone or i-upgrade ang ato ang mga spiritual gifts. Kay niingon man si Paul kang Timoteo. 1 Timothy 4:14, 1 Timothy 4:14. It should not be an excuse nga makomplacent ta with the gifts. Kay si Paul commanded us not to neglect the gifts and fan into flame the gift of God which is in you. 2 Timothy 1:6. So kung aduna kay gift sa pagwali, dili man nga di na ka magtuon. Dili na ka magbasa sa pulong sa Ginoo, magtuon kung unsay imong iwali inig ka Wednesday or Sunday. But you have to take care of the gift. So it's both a gift from God and at the same time, maningkamot ta to fan the flame and to take care, not neglect the gift of God. So lahi siya ang spiritual gifts, lahi sa talento o responsibilidad. We are to continue to call people to repentance through the gospel, faith in God and repentance. No, we are to do that, to disciple the nations for God's glory kay maumana ang ato ang responsibilidad o roles. So that's spiritual gift. Ang sunod dayon nga pangutana, unsay purpose? Nganong gitagaan man kita sa balaang spirito o spiritual gifts? Ilabi na gyud sa ato ang mga leaders, mga pastors, mga teachers, elders, nganong naamay spiritual gifts ang mga hamtong nga nakauna na no ilabi na sa pagtuo. And I'm sure naapod ta no kanang mga tanan. But Ephesians was talking more of the apostles, pastors, teachers, and more of the leaders sa church. Ang katuyuan sa espirituhanong gasa kay alang sa pagbuhat sa pag-alagad, alang sa iligon sa lawas ni Kristo. In other words, equipping in the English, pagbansay, equipping, aron nga mabansay na ang mga katawhan sa Dios, mag-alagad, works of service to serve, mga lagad na sila, unya aron sa pagligon sa tibuok lawas ni Ginoong Jesus. Mao kini ang threefold nga progression. Pagbansay, aron nga mga lagad, aron malig-on ang lawas ni Kristo diha sa pagkahamtong. So in other words, as the Spirit gives gifts, nagrasyahan kita og gasa, kabubuton ka na sa Espiritu kung unsay atong gasa, dili kita mamugos kung unsa kana. Ang responsibilidad nga mabansay na karon ang mga katawhan sa Dios are given to the leaders of the church. The pastors and the teachers, our elders here in the church, adunay bugat nga responsibilidad aron sa pagbansay, sa pag-ekwipo sa matag katawhan sa Dios niining simbahan, ilabi na sa ato ang local church. Having this responsibility nga mubansay, every pastor, elder, wider group leader, and other staff or those who are considered to be deacons, mahimuming accountable sa Ginoo niini when the future comes. Muingon ang balaang espiritu, unsa may inyong gibuhat sa gasa nga gihatag nako kaninyo. So this equipping can be done, pwede sa one-on-one, pwede sa mga pagwali, formal nga mga training sa atong mga classes, and sa different events where our leaders and pastors and elders are preaching and teaching. So mao nang importante gyud
nga kita maminaw ug mabansay. Importante nga moapil kita building discipleship course because these are ways wherein God is calling us, answering the call of the Holy Spirit nga mubansay sa iyang mga katawhan. When all of these are being done in the church, naay mahitabo nga service, works of service when the people are being trained or equipped. So, naay serbisyo, serbisyo ang iyahang mga katawhan. So, ang effectivity sa pag-ekwipo kay makita kana sa klase sa pagserbisyo na dayon sa matag usa. Are we serving well in the church? As members of the church, are we doing the works of service? Dili lang serbisyo nga adunay paghigugma. Kay di wala man gipangayo sa Ginoo ang ato ang serbisyo lang, kundili gagikan gyud ni sa kasing-kasing nga mahigugmaon. That's in Corinthians chapters 12 to 14. Mabitaw nang matingala ka nga nganong tapok man ni Pablo ang spiritual gifts ug sa pagstorya pod sa love, 1 Corinthians 13. Because it should be fueled by love nga maunang mo serve ang matag Kristohanon. No? So, there are other works of service that needs a longer and deeper kind of training, especially kung mag-involve siya og teaching the kids or teaching the youth, teaching aspect, kinahanglan siya taas-taas nga pag-ekwipo. Pero naapoy mga works of service nga yes, kinahanglang pag-ekwipo, pero dili ingon ana kataas. One of that would be a door greeter, usher. That's a way to serve the Lord. Kinahanglan ba nga i-equip ka on how to smile? No? Nga dili mahiwi ang imuhang lugar? Or mga janitorial works of service in the Lord and klase-klase nga areas where you can serve the local church, the local body of Christ. So lain-lain siya mga levels of service in terms of equipping apan. All of those are commanded by God for us to function within the church aron sa pagtubo sa simbahan. Paglig-on. So dili di ay nga tanan nga mga the fingers are pointed only to the leaders, pastors, elders in the church aron mutubo ang simbahan, kundili kitang tanan nga nagkahiusa sa pag-ekwipo ug pagserbisyo diha malig-on ang simbahan. Murag liberating pud na gamay sa amua ba? Murag nagaan-gaan ang akong abaga na ana. At the same time, it's a responsibility natong tanan nga magkahiusa kita alang sa paglig-on sa simbahan sa Dios, motivated by love, godly motivation, unya the right practice of it, maunang there is equipping. So when all of these are being done in the church, the body of Christ is built up sa duha ka pamaagi. Versikulo 13, ako man sigurong gisulat. Akong basahon. Until we all reach unity in the faith, in the knowledge of the Son of God, and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Paglig-on sa simbahan, duha ka pamaagi nga makita nato nga padulong na sa paglig-on or padayon ang paglig-on sa simbahan. Una, magkahiusa sa pagtuo o kahibalo sa anak sa Dios. Faith and knowledge of the Son of God. Naana sa versikulo 13. Hangtod makakabot kitang tanan sa pagkahiniusa sa pagtuo ug sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Again, this responsibility does not merely fall upon the pastors, teachers, elders of the church, but it's the whole of the church
working together, serving the Lord in the different spiritual gifts that we have, nga kitang tanan motubo, nga aduna kitay pagtuo ug kahibalo sa anak sa Dios. As a church, lawas ni Kristo. So reaching unity in the faith, pagkahiusa sa pagtuo, are both a personal and corporate in nature. Matag-usa ka nato, are called by God to grow in our maturity. Yet at the same time, it is a working together. Pagkahiusa. So dili gyud pwede nga ako-ako, ija-ija, aho-aho ang Kristohanong kinabuhi. Nga dili kita magbisan og magkit-anay man galing usa sa usa ka semana kay unsaon man nimo pag-influence sa imuhang higala igsuon diha sa pagtuo kung di manggaling ta magkita tibuok semana or tibuok bulan. It's both personal and corporate in nature, and all of us are responsible with it. Kami nga mga pastors, teachers, ug mga leaders of the church, we have a double accountability kay God because we have the equipping ministry. But it does not mean nga kitang tanan dili mahimong accountable sa Ginoo when He comes back. Unity in the faith and knowledge tells us nga ang curriculum pod, kung unsa may mong itudlo, in other words, unsa may klase ang mga itudlo sa atong mga leaders in equipping. So this should not merely be focused on skill-based or mga practical or areas of leadership. That's important. But you see, it must involve a deep biblical and spiritual truths kay mo affect man siya sa not only the brains, not only the hands or the skills, but the heart, that we serve in love, in humility, for the people nga makita pod nila ang klase sa paghigugma. It's a modeling kind of equipping, paghigugma o pagpaubos sa atong mga leaders for the glory of God. In fact, ang atoang mga practical nga mga topics when it comes to leading small groups, giving, stewardship, must be grounded in the Bible, in God's Word, and as a result, should result into a deeper reflection of the faith. Dili lang siya merely practical ang atong mga pagwali. In fact, maybe some of you may have noticed nga wala na ta gawali og mga how-tos nga wali. Those are important, I tell you. But then, it should be nga mo resulta tiya sa atong pagbuhat og mga maayong buhat, practical nga mga Christian ethics, mo resulta into a deeper gratitude, deeper reflection of the truths of God's Word. Kay ang resulta man kay number one, makamutubo kita sa pagtuo o kahibalo sa anak sa Diyos. And ultimately, again, we must not be swayed away from our true teacher. It's the Holy Spirit. Kay usahay sa pagbuhat nato sa works of the ministry, through the spiritual gifts, ma-sidetrack biya ta usahay. So atuag yung hinumduman kanunay ang John 14:26, apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga akong ngalan igapadala sa Amahan, si Kristo gaingon ani, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang. Tanang butang. Kami gigamit sa balang espiritu alang sa pagbansay apan ang tanang dungog ug himaya sa balang espiritu lang gyud nga maoy magtutudlo kanatong tanan. He teaches us individually sa ato ang personal devotion, personal experiences. The Holy Spirit is teaching us,
And corporately, He is teaching us as well. Kanang imuhang mga giagian nga mga experiences, ang imuhang nakaplagan nga mga kamatuoran sa imuhang devotional time, that is not merely for you alone. Para pud kana sa imong mga kaigsuunan. Para kana sa simbahan nga magdungan ta og tubo siya sa pagtuo. Dili nga ija-ija aho-aho. Magdungan ta as we continue to serve and love one another. Ikaduha nga timailhan o resulta kung nga kitang nga ang paglig-on, pagbansay, pagserbisyo ug paglig-on nagakahitabo sa simbahan, mao nga ang tibuok nga pagkahamtong nga angayan diha kang Kristo. An integral, holistic kind of maturity worthy of Christ. That is in verses 13 to 16, 13b to 16. Atong basahon ang 13b. And we og makakabot sa kahamtong sa pagkatawo sa sukod sa gidak-on sa kahupnganan ni Kristo. Ang pagkahamtong mga igsuon tinibuok man gyud na siya. So maunang sa pagsulti nako nga tibuok nga pagkahamtong, it's already redundant. But gusto gyud nako nga ako aning isulti nga ingon ani, a holistic kind of a maturity. Kay aron masabtan nato nga dili di ay pwede nga mature ko ani nga parte sa akong kinabuhi. Pero dili pa ko mature. So pasagdi lang ko ninyo. Ayaw ko ninyo hilabti kay dili pa man ko mature. But through our service to one another, through our love for one another, ang kanang lig-on na, padayon na siya igalig-on, kung asa pud ta nga dili pa lig-on or huyang pa, tabangan kita sa matag usa aron malig-on pud kana. It's a holistic kind of a maturity that God wants. Mao nay gusto sa Ginoo. Integral maturity nga ma-highlight pod nga ang that the Holy Spirit desires our personal ug ang corporate nato nga pagtubo diha kaniya. Again, it's not something that we strive sa atong kaugalingon nga effort to make us worthy nga mahimutang angayan diha kang Kristo, but it's Christ's faithfulness sa ato ang kinabuhi nga sa atong mga kadaugan, sa atong mga pagtubo moingon ta, it is not I but Christ in me. It is not I but Christ in me. What does this look like? Unsa maning tibuok nga pagkahamtong? How does this look like according to Paul? Again, there are two things nga gisulti ni Paul in verses 14 to 16. Una, tibuok nga pagkahamtong naglangkob kini nga nga ikaw katawhan sa Dios makaila sa mga sayop nga tinudloan ug sa mga propetang mini. False teachers and false teachings. In verse 14, nag-ingon si Pablo, then we will no longer be infants. Dili na may puya nga tossed back and forth by the waves, nga mapalid-palid sa tanang mga klaseng kahanginan sa lain-laing mga pagtudlo, the cunning and the craftiness of people with deceitful scheming. Dili na ta mailad in one sense. Kay tungod sa tibuok nga pagkahamtong, whatever that is preached or gitudlo sa atua, sa lain-laing mga katawhan, sa mga huyuhoy, sa mga hangin sa atong palibot, di na ta mailad. Kay kabalo man ta og nakaila man ta kung kinsa ang anak sa Dios ug unsa pod ang iyahang gibuhat kanato. You know, the early Christians, they have this, what they call a rule of faith. Nga mubalik sila kanunay, kay tungod kaniadto they are experiencing a lot of persecutions
and at the same time, wrong teachings about God. In fact, kining mga relihiyon karon or mga kulto nga naata, gikan sa Jehovah's Witness, sa Iglesia ni Cristo, o uban pang mga tinuhuan nga dili mao, nahitabo naman ni sa una. In the early Christians, we call them Arians, nga gatuo sila nga si Kristo tawo lang, no, dili gyud siya Dios, mura siya si Hercules, no, demigod, tunga tawo, tunga Ginoo, murag ingon ana. This has been happening before ug uban pang mga klase-klaseng mga pagtuo. There are also a teaching karon nga naa na sa una nga ang Ginoo kuno murag transformer, no, dili lang Hercules, murag transformer nga sa una siya si Father. Pag-abot sa New Testament ni transform siya into Jesus Christ, unya karong panahon na ni transform siya into the Holy Spirit. That's not true. It's unbiblical, it's evil kind of a teaching. And before, they have been wrestling with that. They always would go back to this, what the early church fathers call as the rule of faith. Now basically, essentially, ang rule of faith is simply the scriptures as their ultimate authority. Maulang yun na. Augustine mentioned it in his book, The Christian Doctrine. Irenaeus and Tertullian also mentioned that the superiority of the scriptures, maog yun na. Tungod sa ilahang pagtuon sa scriptures, they developed the theology of the Trinitarian God. That's part of the rule of faith, that you imong i-interpretar ang tanan nimo nga nabasa sa pulong sa Dios in light of God as Trinity. One God in three persons, each person is fully God. That's the Trinity. You interpret the Bible in light of that. As a result, mulantaw kita to the person of the Lord Jesus Christ, that He is fully God, yet at the same time, ang iyang dual nature, fully man as well. That is an implication again of the rule of faith. Nga to a point that they were able to create the Apostles' Creed, if you can remember. Kung wala, tanawa sa Google, unsa man ang Apostles' Creed. I believe in the Father. I believe in the Lord Jesus Christ. I believe in the Holy Spirit. So those are mainly what is in the Apostles' Creed. And every wind of doctrine that would come, they would go back to the rule of faith. And in every reading of the Bible and interpretation, kay wala pa man sila'y komentary o guban pa sa una, they would always go back to the rule of faith, especially sa mga passages that are difficult to understand. So what I'm trying to say, my friends, is that the Holy Spirit has been giving gifts to the leaders, to the early church fathers. And it resulted nga na-equipo, nabansay ang mga early believers to a point that they have this curriculum, the rule of faith. And because they have the rule of faith, they continue to live their lives with courage and bravery, bisan sa tanang persecutions that they were able to face. Many of them are facing lions in the Colosseum, a life and death situation, yet they would always declare that Jesus Christ is their Lord because they have been equipped and they have been serving the Lord. Unya nahitabo nga naligon na ang simbahan kaniadtong panahon nga dili sila mapalid-palid sa unsa mang mga huyuhoy, persecution mana or sayop nga tinudloan. Maybe that's a good way to measure kung asa na ta sa GCAF. When we hear televangelists magwawali sa TV, diretso ba dayon ta mo ingon nga burabi gyud ni siya? Maayo kay muwali kay gakurug-kurug man siya pag magwali. Daghan man siya usa lang ka labay sa iyahang panyo, mga tumba man tanan. Is that how we see the teaching of God?
through the actions that preachers do. But is it with the content and our knowledge of the Bible through the Holy Spirit's wisdom? Mailhan ang mga sayop nga tinudloan ug propetang mini bisan sa atong mga kabatanunan when our church are growing in maturity. I would like to see that. In fact, nalipay kay ko kay si Kinkin, usahay makabantay ana ba? Kay ganahan man siya maminaw og Christian songs. Nakapaminaw siya og song nga ganahan kay siya. Pero nangutana siya sa ako nga, Papa, ang nag-ingon ang kanta nga tanan daw tawo sa kalibutan are children of God. Pero ganahan kayo siya sa kanta kay ang singer iya hamang paborito. But even through the beautiful beat, the nice song, he asked the question, are all created beings or man children of God? There was a hint that he knew of what the Word of God is. Kay ang gisulti lang man sa Biblia nga mga anak sa Dios kay kadtong mituo ug misalig kang Ginoong Hesus. And we want to see that. I praise God for that. And we want to see that for all GCAF. That we would understand and we would hear and we would see and point out sayop na. Di na mao. Di ka na mo pawalihon diri sa GCAF. Kay di man na mao. Ikaduha mga igsuon, unsa may timailhan sa tibuok nga pagkahamtong, a holistic kind of maturity. Ikaduha nga mao ang lawom nga pagpakita sa kamatuoran ug gugma. Verse 15, it tells us, instead, speaking the truth in love, we will grow to become, in every respect, the mature body of Him who is head, that is the Lord Jesus Christ. Dili lang kita makabalo sa unsang mga huyuhoy sa pagtudlo gikan sa gawas, kundili dinhi sa sulod sa simbahan, we are able to tell the truth in love to our brothers and sisters. Kamatuoran o gugma. Kamatuoran o gugma. You see that it's a holistic kind of growth. It's not merely pagtubo sa huna-huna. It's not merely sa pagtubo sa ato ang praktikal nga mga ginabuhat, but even ang kinasing-kasing. Gugma and all of these are working together that we are able to tell each other the truth in love. Unya, kitapod nga gisultian sa truth in love will receive the truth knowing that we are in a love relationship as the Church of Christ. Dili nato lang taon nga, uy, unsa man ni, giaway man ko. Pasalamat ganita nga wala tagi marites, gisulti ang tinuod sa atua diretso. Matud po nila na aday igsuon si Marites, si Marisol. Mari unsay iyang gisulsul. Si Marites ug si Marisol igsuon na silang duha. But then this is a deeper kind of a love, deeper kind of an expression of truth and love nga masulti nato sa usag-usa ang kamatuoran ug diha sa paghigugma. Unya dili masilo kun dili dawaton diha ang kamatuoran ug paghigugma. Usab, and we want to see that. And we want that to be practiced nga mahimong kultura sa atoang simbahan, mga igsuon. Teachings from the outside, makabaluta, and at the same time, ang atoang expression of truth and love in the church will become vibrant. Maunay timailhan sa tinibuok nga pagkahamtong. Knowing that, do you see GCAF as a mature church?
na ayaw ko tubaga. Dadana sa Ginoo. We all will bring that to the Lord. Ang atuang maturity in the Lord. And it begins with the grace of the Holy Spirit. Ang iyahang grasya sa matag usa kanato. No. Let us remember this, mga igsoon. Gipiyalan kita og mga espirituhanong gasa sa balang espiritu aron mabansay ang mga magtutuo padulong sa pagkahamtong diha ni Kristo nga makapahimaya sa Dios. Will we be faithful sa pagbansay kanato or sa paghatag sa grasya sa balaang espiritu kanato? Or will we do the things that we want to do? Last week, naami wider group sa mga single men after sa 3 p.m. nga pagsimba. Katapok mi diring dapita. Usa sa akong pangutana sa ilaha as a warm-up question is, unsay usa ka butang nga gusto nimo makita sa GCAF 10, 15, or 20 years from now? Just wanted to know kung unsa ang ilahang mga desires. Usa niingon, gusto ko makakita pas nga mahuman na ni tanan ang ato ang mga buildings, no? Para dili na ta init pas inig ka magsimba diri, no? Unya na natay basketballan lugar didto sa likod, no? Ka basketball nami ana mga young people. Napoy usa nga niingon nga ganahan ko PJ nga kanang ang ato ang instruments and sound system will become top notch 10 to 15, 20 years from now as we do that, no? And many things that they desired for GCAF to become. Better music facilities, better technology when it comes to social media and going live, no, and all the different building facilities. Brothers and sisters, I know all of us are desiring to have like this. While all of this can be good in many ways, but I argue that we should desire a spiritually growing church. Ligon nga simbahan with Christ-like leaders nga gabuhat sa ilahang pagbansay using their gifts aron nga mabansay ang mga katauhan padayon, continuous equipping and serving, rooted in God's Word and expanding in nature aron mabuhat gyud nato ang Great Commission, that is to disciple the nations, different tribes, different tongues, and different nga mga kanasuran for God's glory. That's what I wanna see. 10 years, 15 years, as the years will go on for GCAF. What do you want to see GCAF 10 years, 15 years, 20 years from now? Let us pray. Ginoong Dios, salamat sa imuhang mga grasya. Kauban niini, Lord, ang mga spiritual gifts nga imong gihatag sa matag usa ka magtutuo. Ilabi na sa among mga leaders aron sa pagbansay sa matag usa. Tabangi kami, O Dios, nga ang amuang kasing-kasing will have that willingness nga magpabansay aron kami mo serbisyo usab aron sa paglig-on sa imuhang simbahan para sa imong himaya dinhi sa Cagayan de Oro City. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.